siyang pagkatagabukid. Ang iyang pagkaway grado! Kusog na kay musoko na ako. Pero bisag kapilat ako niya sukli. Bahala siya. Total, dili na matuis ang kabatuoran. Og si Ramil. Nagtuon na nga may kabit siya. In fact, ang igsuon ra ni Lea, nga mao si Leo Delfino. Og dili ko muhunong hangtod madugta sa bilangguan si Leo. Ug ang busit nga Lea, kinahanglan sa fuera na siya ning bayang. Wa siya'y lunat ning bayang! Kinahanglan mahalaw na siya! Hello? Dong Leo, may tagal ang oras sa pagbisita namo ni Maliki. Pag pinuutan lang yun, ha? Ayaw yung pagsupak-supak sa mga pulis. Labi na sa inyong warden. Wala. Kita ba? Bisita lang gapon mining bini. Kana, kung di ako kahukman, huwag i-forward ko sa mong timlupa. Pagampo lang dabay. La, nga madugay nga akong husay. Ayog ka bala ka bay. So ayan na magdo si Nanay Lydia. Para nami kapiyansan nimo. Ayaw bay. Maikog ka nga na Lydia. Dako kita kahaso niya. Naglisod sa gyud sila. Daghan gud sad silang anak. Murag upat man gani nang nag-college. Suwayan na natulula. Total, wabatay ko mo sa pagsuway. Kaud bay. Pero para nako, ikog na ikong Nanay Lydia. Pero kung makatabang si Nanay Lydia nako, nindot kayo. Ipensahan ko. Basta, Chief. Why biyansang ipakanaog batok kang Leo Delfino? Pangusgan ko gini, Chief. Attempted murder o robbery ang iyang kaso ni natawana. O, Chief, parang kamutan ko nga mapahigayon ang marathon hearing alang sa iyang kaso. O, Chief, angay yun. Angay hipuso ng mga sagbot sa katilingban. O pankamutan ko nga madugta siya sa bilangguan. Okay, Chief. Sige. Okay, bye. Mahadlo ko lang. Basi madugta ko sa prasuhan ni Waysa. Kung tinuod gawa kay sa dili ka na makatarungan doon. Bitaw bay. Itabang tampok sa luna. Aron mulutaw ang tinuod nga hustisya. Hustisya bay? Para nato bay. Huwag hustisya, mga pobrita. Ang hustisya bay. Para lang sa mga sapian. Dili lagi magpakawa dayon sa paglaom. Si Papa lang. Wa mo gito si kawantis paglaom. Pero ahain man siya. Napriso siya nga Waysa. Mahadlo ko lang. Nga ang hitabo ni Papa. Mahitabo usab nako. Mahadlo ko lang. Ayaw ka bala ka, kumpadre. Oh, why maagrabyar ni anang tawhana? Pobre pa na sa ilaga. Sige, kumpadre, basta tabangin lang ko nga mapahigayon ang marathon hearing sa kaso ni Leo Delfino. Kumpadre? Gusto ko, kumpadre, nga masilutan siya sa pagkabilanggo hangtod sa iyang kamatayon. Okay, salamat kaay, kumpadre Judge Abiliar. Okay, same here. Okay, thank you, kumpadre. Bye.
Bilanggo sa tibuok ni mong kinabuhi. Di posible ka na lang kung mauna ako sentensya. Pero kung mauna na, di na kita magkita pagbalik. Ayaw pagsulti ni Ana po. Di na magkapunta pagbalik ang pamilya na. Di na mahugpong pagbalik ang atong pamilya. Kung may tabo man ka na, may pagmamatay na lang ko. Ginoo! Kuhaan na lang akong kinabuhi. Dili ko nagkaya mga pangitabo. Sibuok na mong banay. Okay. Ang sakit ang nahitabo sa imong amigo. Kung hibawaan ko pala nga mao ni ang mahitabo sa iyang kinabuhi. May palagwa na ako sa buwan sa pagpauli sa kwarta. Masulbar lagi hapon ang tanang problema, Lola. Saan yun ta sa Diyos? Ay, di lang ta magpakawa sa paglaom. Masulbar lagi hapon yung problema, ha? Sir, ha? Hinay. Uy, Murag ni Saul, ang ikas na kong tuhod. hinay lang. Ya? Di, ambin na mo ang sungkod, sir. Sige. Uy, ang kulit mo. Sige, dili man ka makamao mo lang ka kung... Be, ambin na, be. Murag ni Saul, ang ikas na kong tuhod. Ya? Karon ta magsugod og practice sa imong paglakaw nga way gamit sa imong sungkod, sir, ha? Tayo pa. Jud, murag di ko makasalig sa akong tuhod, sa akong tiil. Kung mag-depend lang ka permi sa imong sungkod, ingon ana na lang yung kahangtod sa hangtod. Have confidence, sir. Salig sa imong kaugalingon. Nahibaw ko, I know you can make it. Sige na, be, ambin ng imuhang sungkod. Unya, hinay-hanaya na to nag-practice. Nga ayos. maglakaw ka, ha? Nga way gamit imong sungkod. Sige na, sir, be, ambin ng imuhang sungkod. Pero, Jud, murag ni Saul kung pikas na kong tuhod. Bahala na, suwayan lang na to. Sige, sir, be. Sige na, Jud, sige. mahadlok ng ko. Ayaw kahadlok. Sige, ha? Ha, binang imong sungkod, ha? Sige, ato ni padapog din, he. Nya, sige, hinay ug lakang sa imuhang mga tiil. Sige. Sige. Ay ba? Kinahanglan mabalanse na nimo imuhang paglakaw, sir. Di amang sakit nga rin karon. Kariyo na nako. Oh, sige. Sige, hinay lang. Sige, sir, sige. Uy. Sige, ha? Sige, uy. Ay, madama. Ay, nagkadlok, sir. Ay, nagkadlok. Sorry. Kaya ato na hinahinayan og massage ang imuhang mga tuhod. Sige, sorry. Sige. Sige, ha? Guniti ko. Oh, sige. Naarak ko. Alalay ko nimo. Sige. Sige. Ready? Oh. Sige pa. Oops. Sige. No, attorney. Dili na ko makikatubang sa kriminal. Sa korte na lang. Okay. Basta ikaw ang bahala. Pastilan, maura ni katabang nga kaya mo ka. Pasensya na lang gini atong kwarto day. Saon busy kay ta. Unsa di ay? Gisok gali mo magkarmi ganina? Unya? O yaya, di na ko mapadawdaog niya. Batunan ko ang kaisog. Kana, kinahanglan kong makimbisog alad sa among anak ni Rami. Dong, nga naman tos daily ang naghilak man to? Wa ko siya unsa amin ko eh. Igo ko lang siya gitanaw. Guilty to siya. Kalibutan ta kahibut nga nganong
managlahita sa dalan nga atong gilaktan, na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini, kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan, nay hain ka man nganong nahanap